Di pangsunog sa mga otoridad sa Dakbayan sa Karkar, ang kapin na po ka mga buhing baboy ni atong Sabado, March 11. Kinihuman gipagawas ang kamanduan nga ipasunog ang mga baboy nga naasod sa 100 meter radius gikan sa mga apektadong barangay. Paagi nila kini aron sa pagpugong sa pagkuyana pa sa African Swine Fever kun ASF sa tibuok Dakbayan sa Karkar. Miabot na sa kapin usa ka gatos ka mga baboy ang gikatahong gisunog gikan sa apektadong mga barangay ug karong adlaw madugangan pa kini. Gawa sa pagsunog sa mga baboy, gihigpitan usab sa kapulisan ang mga utlanan aron pagsiguro nga walay makalusot nga mga baboy o bisan unsang mga pork-related products.